Okay, ma'am, good evening, ma'am. Ay, good evening, sir. Oh, sinsya na ka ma'am nga wala ko'y kamera sa imong messenger kay naa sa OBS studio naka-live karon sa atong YouTube channel Lakbay Katoliko TV channel o sa atong okay ra. Facebook sad. So ma'am, kamusta ma'am? Isip bagong nabunyagan sa simbahang Katoliko? Okay ra. Isag dagag batikos. So, nakadawat yung kag batikos no sa imong mga kon. Anyway, isit aside sa lanto ng mga batikos karon ma'am no. Pila na maedad ni mo ron ma'am? Ay, sekreto ng edad. Murag bata pa man god, murag na wala pa kargag senior ni. Anyway, unsa man joy di ba usa may imong kuan dati kang Katoliko din na convert sa Sabadista din ibalik pagka Katoliko or inborn jud ka nga pagka Seventh Day Adventist? Actually, inborn jud kay bisan ako lulan, akong mama from Siquijor, So, Island. taga Siquijor inyong kaliwat no? Yes, sir. Okay, so sa imong pagka Seventh Day Adventist, unsa may imuhang papel diha sa sulod sa inyong simbahan, ma'am? Actually, nahimo ko sa superintendent, nahimo sa Basco leader, women's ministry leader, o elder. So daghanag papel imong nahawira no? Grabe. Ay, kanalaging magpagamit ta sa bulaton sa Ginoo, dili laging magpagarbo. So unsa may mga papel, unsa man ang mga buluhatuna na ma'am, unsa may trabahoan ng elder kato imong gipanghinganlan? Actually, kanang mga mo participate ka, example sa Sabbath School, sa children ministry. So, ikaw magtudlo sa mga bata, tudloan nimo mga kanta, how to pray, tagaan mo sa story from the Bible. Then as elder, ikaw ma-look out nimo ang church. So imong gibantayan na simbahan. Di ba yung bantayan? Kana unsay mga activities, imo siyang kuno ng imong mga kauban. Kaya ikaw may murag leader ana nga church, so unsay activity like fellowship, so unsa may mga posible nga i-prepare para ana nga fellowship. Inana siya. So kanang imong pagpanirbisyo sa Seventh Day Adventist nga katong gihinganlan, do na bay usa man na voluntaryo ra na ninyo or namoy madawat nga allowance mismo ana? Actually wala. Wala na siya as member, as kananong mga liman or kanang lay ministry, kanang lay ministers nga nag-walk without sa field, lagi na sila sildo. Mga pilag like pastor. Actually, depende yung sa kuan sa lugar. Depende sa lugar, especially kung dito sa rural areas. Wapo ko kayo ka wanog pila gyud kay nagdepende po sa church members. So kaya siguro mga libo-libo no, pero anyway dili ta mo touch anang mga butanga kay wa naman tay labot ana. Dili tas pinaka-highlight jud kay tanan, ma'am. Unsa may imuhang nakapahagit gyud ngano nga born Adventist ka unya daghan kag katungdanan sa inyong simbahan, imong mga ginikanan wa gisagol nga Katoliko. Nga unsa may nakapahagit ganimo nganong nibalhin man jud kas Katoliko nga na may daghan-daghan man jud mga relihiyon ron, pwede gay ka mobalhin Alliance, Methodist, Baptist o nganong Katoliko magyud imong gibalhinan ug unsa may nakapahagit nimo ani, ma'am? Actually sir, thank you kayo sa nindot nga pangutana. Usa gyud sa ako ang na aghat ko sa pagtuon sa Roman Catholic kini bitong diya sa Matthew 16:18 nga ang Yahweh gi-intriga ni Jesus Christ ngadto ni Pedro. Kay actually naman ko na online debate dayon tamatag karon niya sige siya kanang kuan ni Ellen G. White, sige siya pang daot sa kanang mga sikta. Wala siya yung nagdaot pero gishiran ko niya about sa Roman Catholic. Ko nga kanang Roman Catholic kanusa man po kumana diya nga ako since birth ko Seventh Day Adventist. Dayon nahimo ko literature evangelist nga nakahuman ko sa akong pag-eskwela through literature evangelist kay mamaligi akong libro. Dayon kanang especially kanabitang matumi sa field ding na mga masakiton ding through herbal plants. Ako i-apply unsa akong ibaligya so mahalinan jud ko kay one man kanang naman dia through
herbal plants nasa palibot. So muto nga mali na jud og libro de makabayad ko sa tuition fee. Mo na nga kanang ingko nga uy ayaw jud pang daot sa mga reliyon kay ako gasangyaw ko di ko mangdaot pero kanang Roman Catholic nga magampo og mga santos na unsa man ka ni naara sa 10 commandments. Oo. So iya kong ipasabot nga nang adunay duha ka larawan icon and idols dito ko na open nga adunay day founder then diya sa Matthew 16 nga I will build my church not churches so singular. So nagyudi usan day nga gi-build ang Ginoo then mura to na open ko ato then gi-introduce ko niya siyang amigo nga CFD diya sa Usipina then kato si Sir Sunny iya po kong gi-introduce dito sa Mulabi CFD diya sa Paris so mo to nga kuan sir nag-study ko every Friday then sa apologetic dito na ko naabri nga adunay 20 ka mga topics usa sa ako ang nakuan dito gyud nga about aning natay kuan kanang adlay papahulay kay sa 70 Adventist kami Friday na sunset to sunset gyud ang amo kuan ang na mo, pahuway na. mandi na gyud niya na mag-prepare na gyud mi kay gani maana gyud ako makauban sa DepEd nga huy nansil ako na kay kuan sunset na dili gyud ko na mga activity di ko mag-attend gyud kay kana laging faithful ta sa ato ang Pagtuo. ato ang kanang pagtuo ang ato ang religion gani na mga tentasyon sa ako ang wala bitay diri katanaw ni mga untag ka nang gidili ninyo pero ko nga naay Diyos sa langit gitanaw so yun, kana laging being faithful kay bala pagkuan sa kay ang ako ang ginuna jud nga kung unsa ako ang nabatnan mo gid akong gikinabuhian jud not totally perfect dili siya hingpit pero gipinangkamutan jud nga sa mata sa Ginoo mata sa tawo nga nakinabuhi gyud as Seventh Day Adventist wala gyud ko nag-answer nga abot ang punto sa makahila ko nga roban sa akong anak gani interview me after ni Sir kato sa pud sa CFD nga vlogger to siya teacher po sa Mulabi akong anak ana siya nga nakalitan ko ato mami dayon gusto niya kong istorya kay actually siya man gyud mi kanu sa man magpabunyag ana siya kay siya gay jud willing kuan jud ay ma'am kanang ni uban jud ay pod imong daughter di ay. Kay sa diya nga sige mig adto sa ay wa man siya nga appeal kay nag-eskwela magud siya so ako ray mag-attend every Friday after sa ako ang school mato ko sa Mulabi gabi naman niya siya kay tuman sa eskwelahan so ako sang istoryahan gito kung ka-debate online sige may mingon siya lami sige ra kag debate anang kuan anak niya basig madala ka noon sa pagkaunsaa nga natinudan man ding napugoy kauban nga safety dia sa Central School sa Tambulig safety siya nag-start siya sa pagka Catholic defender nga 13-year-old pa siya sige mig debatean na mo engage po dai kag mga online debate ay kanang maminaw mo kuan na mga debate ni Father Darwin dai kanang mga ubang reliyon ganang ko ana kay sa una man gud sir ani man gyud kay sa 1 John 4:1 ingon bitaw na nga ayo tuhoy ang tanang espiritu apan sulayi so ginan ko nila nga kanang sagdi na si Nancy kay mao man na siya gud mo sulay mo gina nang mga lain-laing reliyon ako pong nakuan ba nga no man day right man po na nato nga maminaw magkwanta sa kamatuoran tama di ba nga gani ako gayong nakuan si Jared ba nga sa usap po sa CFD nga daghan po gayto siya abi na ko ako sa akong life ba sa diyang nakuha na ko yung life daghan man po di siyang reliyon na tuan dayon mao na nga ingon ko nga kanang mo-study ko aning Roman Catholic nabli po ko sa Ezekiel 41:17 to 20 nga ang templo nang ina siya punon sa kirubin pwede sa larawan ko nga dito sa diyang first time na kuming attend ko sa misa diya sa Mulabi ako diri sa Tambulig kay mura pa baga nang di pa na kumakaya kay tungod lagi kay daghan na kaayong mga istorya so ginako na dito ta sa Mulabi magsimba so pagsimba na mo dito mihilak ko sir kay inko Lord mo ba ni ang mong simbahan di ay nga gi-design Lord
ako kasabot sa akong gibati gyud ato pretty gyud akong hilag antipara na lang ko kay daghan biyang tawo nya ko wala man day sila ga simbaw Dios wa man day sila ingon nga giampuan nila ang larawan direct to God man di ay nakaana ko nga grabe ang mga tawo kanang mo judge ba nabitong gani mismo akong family nga kanang mga Roman Catholic nagsimba man gyud na sila sa mga larawan. Pero sa dito first time na kong attend og misa gyud nakaingon gyud ko nga kanang kuan nang ko sabot mixed feelings mix ba. ng feelings. Unsa man imong gibati gid atong pagsud yun nimo simbahang Katoliko first time nimong nisimba ka ma'am? Kanang naghalo sir nakulbaan ko nga ko nga ala biyanan ako ang namatan nga simbahan ang reliyon nako diri ko Lord nga nako gaistorya ko sa Ginoo din mo din to pag start din sa misa hilak na gidayon ko hang jud na human nga nalipay ko nga nakulbaan ako sa boteng akong gignan nga nakistorya ko sa Ginoo Lord kanang mo din imong gidesign nga templo mo din siya niya grabe ang batikos nga maulagin na nga nagsimba sa Dios niya. Ako pong nakuan gyud ay sir nga kanang bitang icon mo din nga ingagis lag kinabuhi. Dahil paggunita na lang din pas ni Mama Mary, paggunita sa ilahang pagkatawo kanhi. Dahil kanang idols mo na silang Balaam, no nga kan gikulit yung tao dito gyud ako nakuan ba nga nasabtan gyud nako la mao day ni. So pagkakaron sir, grabe gatubang nako ang mga sakit nga mga chat, messages, mga negative comments, no? Negative comments pero ako lang gyud giampo sa Ginoo nga magtagaan mi sa akong anak o kanang strength ba nga kaliwala nga giniglik mo sa amo ang family kadugo yun namo kinabuang na daw ko nawadag pangisip. Palagi na din. Dayon maestra ko no, dayon sa una pa ko no nga apil-apil dag mga kanang medalis daghan na kay kuan ba ding ingko nga salamat lang gyapon na ng mga batikusa nga makwanta ba mo stand firm gyud ta bitaw sa tong faith bisag ayo ra tag batikos nga na istorya nga dili murag din nato makuan pero sa kaingon ko nag-interview ko ni Sir Earl I still love them. Murag gigug magyapon ako sila gyud. Mamiss ben ako pod nga every now and then kay matud pa nila ma'am, mamiss ka na mo kay magsimba mamig Miyerkules, Biyernes, Sabado, manawag mo jud ko na nila, "Oy, simba na ta." Mamiss nila na. Dahil ako po mamiss po na ako sila. Pero mo lang gyud siguro ako ikasulti po nila nga ilan po sila mag-close sa ilahang kasing-kasing na nga mustadi gyud kay kumingon sila nga karon nabuang ko nawadag pangisip dayon kinilang gibatikos dayon magtuanon sa langit no. So kay gusto mo kita maluwas di ba wa man kita ingon nga matutag inferno ang ato gusto kita maluwas bek gyud una nga study more dayon ipaubos ang garbo kay ang garbo mo na makatag laglag sa atong kinabuhi. Tama. So ang ako lang gikabiliban pod nimo ma'am isip dating Seventh Adventist kay open-minded ka tanan ba dili bitaw parehaan ang uban nga ma-encounter na ko diri social media nga murag bisag laparoon nimong Biblia di man gyud mo tuo. Wala gina ako gitamdan sir kana 1 John 4:1 jud nga sulayan lang tanang espiritu dili tuwan pero sulayan. Mao lagi. Now mo na nga akong anak nga lipay lang po ko kay matud pa sa akong friend nga usa sang batikos ingon siya nga salamat ka nga imong anak ming kuan sa imoha ming wala ming batikos nimo mismo. Bala na lang ng mga ubang tao even me kay ako mamiss magyupod namo nga sa gamay pata dito ta sa Lanao del Norte nga magkuan ba i-gather na ko mga kabataan sir dayon tagaan ako sila mga pagkaon tun-an ako sila memory verse dayon mga kanta nga mga story from the Bible ding malingaw po sila din pag ato na ako dito dagko na sila din kita dasog-dasog na tag-edad pag-abot na ako dito oy atinansi amo gi ang imo mga memory verse nga gi-share nimo sa amo gagmay pa mi di gyud na mo to kalimtan mo nang ang batiko sir mana nga
Naunsan man ka nga ako gikan ko din na ming hawa gani ko. Then ikaw mi paingon na noong ka din na. Muna nga ko nga mag-study lang. Di lang po taingon nga kuan i-close kaya atong nauna kay kanang abi nimo usa ra gyud gitukod sa Ginoo. Mao ra gyud ni nga kining sadyang naidebate na itabo diri kay nasuko na lagi kayo ako ang mga igsoon gimahal mo ko nila. Uto nga giatubang nila mga CFD. So wala man po taingon nga gisay daog, gisay napilde. As long as nag-sharing sa pulong sa Ginoo, muna nga, di lang po tamingo nga daog ta basta kay atulay pakita gyud nga unsa atong nabatunan, unsa atong nakatunan nga mabasa di sa balaang kasulatan. Yeah, not only in the Bible pero sa mga history kay sa Job 8:8 nga read and see kanang mabana nga mubasa taw atong kita pinaagi sa mga kasaysayan. No, usa pud akong nakuan bitaw sir nga kanabang dito sa kanang Junior Encyclopedia nga ng Roman Catholic nga universal dayon. Makaana ko ba nga kanang bitaw na yung mga milagro. Dayon ning kung mana magud sila na ako'y kauban pud ba nga kabalo ka nang singa ang mga hinungdan sa kalamidad karon Katoliko. kining mga kanang mga Katoliko kay just position anang mga anang mga santos, mga santo ninyo. Yeah. Kung atong tan-awon ang Mateo 24, daan naman ang gitagna nga maabot og ang kalamidad. Yeah, wala pa yung nagposisyon atong mga panahon na. Wa pa gani gikumpel ang balang kasulatan na nagtagna nga maabot yun ng mga kalamidad. Muna nga at siguro at ilang po nato sila awayon at gyapong higugmaon nga sila ma-open lang gyud ilahang una-una kasing-kasing nga mutuon sila sa pulong sa Dios. So katong pag sugod-sugod ni mugtuon sa pagtuong Katoliko, ang imong anak ma'am nga babaye nakita man gyud nako tos interview ni Brad Earl Sanchez. Wala po siya matingala nga unsa man ka mami nga sa balista man tang ano naa naman kada kasunod-sunod. Mo bitaw katong kadibate nako online nasa Manila karon yung guys siya nga lumaming ano man kasi magpaminaw na ding masing madala ka na ha ding sadya nga iyang daddy ming ani diri ming bisita dito niya iyang gisira unsa nagkatoliko na mo pakaulaw raman mo ding gigna niya asa day ka daddy tinukod sa Dios simbahan nga tinukod sa Dios ug tinukod sa tawo nakasabot. ding mismo siya nga minsahe man gani dayon ko nga naknapukin nakatunan na siya nga ako madyong gikuan mi dan sa pag actually sir nag-eskwela magupod siya dire San Isidro one high school since karon sa na iyang year karon ma'am? Ay kalis na siya sir nasa sa Tangub City sa Labuyo. Graduating na or ayun tipa third year. Kapit na. Third year pa na siya din karon na vlog lagi kay kuan ing ko nga magwali ka na mag-safety ka. Ang katawa ra pud siya. Ang imong mga igsoon ma'am, imo yung igsoon sa unod karon. Unsa man sila? Seventh Adventist or sa status nila karon? Seventh Adventist kimitanan sir. Dayon, so bali ikaw ra ming palag silang pagtuo. Nya kung auntie si Kior, perting katawa nila, perting lipaya kay. Ingon sila nga to si Father Darwin da dito, ingon siya nga. Mo na lagi day. Anang mo na ning magtuon jud ning di karon ning nakaplagan jud nimo ning. Because gyud no nana magila sinultihan. Ding lipay kay sila dayon. O lagi na inalipay na puy naguol na inasuko. Natural magining na masuko kay di kadawat kana labi labi nagka na mga basher gyud. Lagi pero ako na lang yung iampo po nga kanang tagaan yung taog ka ng kuan ba strength nga makabarog kay So, gani sige ma'am padayon. na kanang kuan still yapon ganina naka-receive ko daghan kay mga mensahe pero ako lang gitubag sila sa mga bersikulo. Di na lang po ko gusto nga magpasakit ang istorya kay kuan manggod kanang kuan ang gugma na to'y pairal kay Tama. aron nga ang kuan ang relasyon magpadayon ng gyapon bisag lahi na ang ilang pagtanaw sa tuwa. So kaning di ang pangutana nako ba ma'am nga kining pagbalik nimo sa Katoliko, what if
upiran ka sa imong simbahan Seventh Adventist ter balik na lang dire ter kay upiran ka na mo dindot diri nga pribilehiyo na kay allowance gamay insured ka sa imong kinabuhi usa may imuhang in response mobalik ba ka sa Seventh Day Adventist or magpabiling Katoliko ka? Actually, sir, kanang ang ako manggod nga nasabtan gyud nako ang doktrina kanang kung unsa nga ako ang pagtindog nga maligon sa SDA sa una nga unsay mga tentasyon layo ko sa akong ginikanan nag-eskwela ko sa Iligan sa una dahil unsay mga tentasyon may ko nga I will stand firm with my faith as Seventh-day Adventist gani sa among education major na mo to education 12 ingon to among professor nga ibagsak ka na ako nansi ikaw assistant leader aning kuan kanang sa mo ang kuan ba kaning jani sa mo ang major niya dahil study mo kuan dahil ikaw mo kuan ani ibagsak ka na ako kaya ang magkuan man god Sabado niya itro niya Sabado nga ang among depend inko sir kanang di ko mutambo na sir sa ibagsak ka kaya simba okay simba gyud una nga yan siya nga ibagsak jud ka okay lang sir pero mo nga to ako mga kauban kay perting hilak nila maglainan nimo ay mabagsak mi kay tungod nimo day ko magpray lang ta mo to nagpray mi dayon na movement ang kuan nga dili na Saturday so mo to nga kuan una nga kini sir ako nakaanad jud ko nga kanang unsa man ang mga istorya sa mga tawo kung sila man makaana sila nga sayang ang imuhang talento pero dili man pud tay manghambon talento kay kanang isa sa magud nga patay birthday usa ko nga mahimong speaker ana so gani sa mga mga crusade sa women's mo speaker po ka dayon makaana ko nga karon nga nakatunan jud nako nga adunay tinukod jud nga si Kristo jud bitaw ang nagtukod dayon kung tanaw na to sa lalayng version nga nagyo dito ang Roman Catholic ding nga kaanad ko nga kanang with the help of the Lord dili ko nga kung opiran tag magunsa man nang maangko nimo ang kalibutan niya imong kalag malaglag siguro sa tumba ba mga makanak ko sir nga kanang ingon na magpuputan nga bugira tanon nga pero I will stand firm sa ako kung unsa ko pagtindog nga malig-on kani sa akong reliyon the more na diri tungod kay mo kini ang religion founded by Jesus Christ dayon mas iampo yun ako nga sa Ginoo nga mo stand firm nini nga religion whatever offer nga ihatag anong madani man ta anang mga bulawan anang salapi nga sa ako nga sitwasyon sir kanang grabe na gyud kaayong mga pagsulay mga makayong kabagyo na labaw pa sa Yolanda siguro ang akong life karon pero nana sila nga dasog na makakida pero wala gyud po kakuan bisag daghan kay problema kay ngano man ako may isulti gyud sa Ginoo Lord mo ni Lord na ako makaya pero I know nga pinaagi si mong tabang makaya na ako ni tanan muna nga ana sir nindot kay nga pangutanan na pero mo lang yun nga kung unsang ako ang pagtindog kani sa akong religion mas diri pa nga gitukod yun ni Christ I will stand firm with the help of the Lord kay kung walang Ginoo we are nothing apart from Him Kaya ako ma'am, daghan ko na hinabi sa social media kato si Prince Nico Asobe gikantog sa Sabadista pag Katoliko niya may nanyang depensa sa Katoliko na agni magbalik sa Sabadista god kay giopiran siguro dako orang ako lang kuandaan ba mada pa bagyo kas oper-oper pero salamat kayo nga di gyud ay kamada pero ani ma'am laing pangutana nga atong Tagalog pagtagad is na may kana bang ang simbahang Katoliko ginadaot ta kay nganong mobalhin man kadiha ma'am Nancy nga na may mga ripis nga mga pare dagang magpalahubog to may mga tuas burikatan tuas diskuhan ay sugarol na ganahan pa ka nang magpamimbro nga naa may Katoliko mga pare nagbuhat mag-immoral imong response ani ma'am unsa may imong in response ana makapabugnaw ba ni sa imong pagtuo isip Katoliko? Actually, usag yun na sa mga gibatiko sa kuha. Gani, online kay kiniging ga-vlog po ta, kaya aro maka-income. Gignan dyan ko nga kuhaan.
tignan jud ko niya nga ano kuno kung gusto ka maimperno, kung gusto ka maimperno, ayaw pang nalahig sa uban. Tuntuon man ka ng mga pagtulunan nga dili guided sa Holy Spirit, nga daghan kuno kaayong mga salawayon. Gitubag dito na ko siya. Wala na ko siya gitubag na ko siya online kung ano man. Kanang diya basta sa inyong wala joy makasala. Kitang tanan dito sa 12 ka apostoles, si Judas nakasala. Ngano wala kay ngano gikuan ba ni Christ? Bisag asa ta nga reliyon kay as human makasala jud ta. Pero ang atoa din na nga ang ato nga pagtulunan jud ba nga kana bitang si Kristo jud bitaw gatukod. Magunsa man ang reliyon nimo den tao ray gatukod dayon kung ingon ta nga katuganing 12 disciple ni Jesus Christ atong balikan to si Judas nakasala man ganito si Judas nga perming gakuyog-kuyog ni Kristo. Kana pa ba karon Sakto. ano makita nga Tama gid no. Oh. Nakasalagi si Judas nga kita pa ka nga tawo. Gilimod pa man gali ni Ano man Pedro yan, si Kristo og katulo. Gilimod gani. Dayon si Tomas, wa Una pagid, nga. wa pagid mo tuos Tomas nga nabanhaw ang Kristo. Di ko mo to gawas magahikap ko. Nagi. Nya kadadlaw sila uban-uban ni Kristo. Uban kadadlaw. Una nga dili na makatandog yun, dili na makakuan kay ngano man. Look and ingon sa Isaiah yung sa ako ray tutuki. Si Kristo ra datong tutukan gyud dili ang tao. Believe jud ko sa pagtuo nimo ma'am, grabe. Kini may pagtuo nga makahilak pud ta bagunahuna. Dayon, gikan sa pagkakatoliko nimo, ikapila naman jud nimong bisis nga niapil kag Santos nga misa? From August, September. October. Dugay-dugay na gid ay. Ato nga time kanang wala jud ko nagpadali kay kana laging ko Lord kanang nagpray pa jud ko nga kay gibisitahan ako sa mga kanhing na kung katulo ko gibisitahan nila diri tulo ka grupo. Then ang mga kabataan, Mami malitaw sa ko kana as teacher nila Sabbath school. We miss you so much ana then gihag ko nila diri. Pero ako ra gyapon lang. Ako ra gyapon gihag sila kay kana laging naigugma man gyud ta dilim nay makababag. Deep inside sa wala kung unsa nga kung sila ha. Mama kung hunahuna ba deep inside sa imong kasing-kasing hunahuna di ko madas nyong haghagoy. Walagi nga ato amang good sir nga wa man ta nadala sa feelings ang ato agyod kana bitang wisdom knowledge and wisdom ba nga kanang by the Holy Spirit ba nga umingon sila nga ay unsa man ka nga nabuang naman ka na wadan ka pangisip pero kung imo na siyang in never mind nga mingon ko ka nga kinigyud wala may nagpugos na ako although nga naay tao nga gimong instrumento sa Ginoo pero ikaw mismo ming study gyud ka dayon imagine from August biya then karon rami na nabunyagan di pila ka bulan ang dayon before pa gyud ana ato pa yung 2024 debate gyud depend gyud ko sa ako ang religion mingon ko sa kumakubanan ko nga kanang tabang mo kay nanay niasdag na ko nga mga kanang mga mini anak ko dayon wala man jumingon ay bawal ang debate ingko ano man si Pablo day sa una nagdebate man dayon wala man gyud sila sige jud og aghat sir nga sige dipinsahi ko ninyo kinsa may mo laban nako wala gyud mo to nga ako yun nag-study ako na lang gyud mikuan ngadto ko sa kanang na si Sir Lara usa po na siya ka safe di diri sa Tambulig na tigimig debate ni sir unsa man gyud katinod sir nga nang adlag papahulay nganong na Domingo man ngano man ning pagkaon na pwede na makaon nga diri sa Libitiko tanan gyud nakbuta na iya man jung gitubag tanan then nang kuan ba ko nga kanang study ta ba then ko bi tagay ko na sa Pastor B nga labanan po ko nila kay di ko ano ko giasdang na ko ani wala man gyud kay bawal mo to nga bagani silang bakalaris kuno gi kuan daw under observation daw sa pastor ko nga di na lang ta magkuan pud ana kay kung
kung atong tao mangud galungan nato taga natong freedom kay si Jesus Christ bitaw naghatag sa kagawasan sa matag usa nato. Dayon. Pero siguro singod silang pagigugma nako. Salamat lang po ko sa mga batikos. Ang gigugma gyapon ako na sila bisag ayaw tag batikos. Mao lagi. Indot. Oh, grabe imong pagtuogid ma'am. Gahi jud kay tanan. Dayon kani sa taw-taw naman kang ni atin og santos nga misa kumpara sa imuhang kanhi nga relihiyon nga imong gibiyaan nga so since birth no perting dugaya. Unsa may imuhang observation ma'am? Unsa imong itandi ba? Unsa bay kalainan sa misa o kaning simbas katoliko og simba nimo sa Seventh-day Adventist sa una? Unsa may imuhang na-feel dito sa Sabadista or unsa imong na-feel diri sa katoliko nga misa? Actually sir nakaana jud ko primary anak ko sa akong anak na kanang makuan jud nato no ma-feel nato ang Holy Spirit ba kay sa solemnity dayon pag-ingon na bitaw sa kanang announcer nga before magmisa please kanang i-turn off inyong mga cellphone kay social karon kita computer world man gyud ta nanang kita aning mga gadgets so di man po ko yung nang daot ko sa akong kaning reliyon pero mulang yun akong na-feel ba nga there is kanabitang sacredness dayon pagkabalaan ba nga makuan yun nato dayon kanabitang ingon sa accusation nila nga kanang mga sugarol mao ni tanan na ang pare mingon ko nga nak ang pare no alam de mingon nga pag man sa misa adto mo sugal adto mo mga bit mo unsa na diha den wala man ng okay kayo ang biblical nagbasag Bible ang pare ding kanang ma-feel nimo ang pagkabalaan ba ding mugawas ka nga malipayon imong heart nga naka-concentrate ka sa pagtan-aw sa pagpaminaw sa wali dayon ang accusation sa una even me makaanak ko sa akong mga wali nga di kita na magsimba ng mga juice nga kanang ding juice-juicean nga gi kasilagan ni Kristo katong gikulit sa tao gikulit jud sa tao nga wala na buhi wala miagi kinabuhi ba mga non-living things ana ba dito na ko nga nagi pagkabalaan opo gumingon nga dili pud balaan to kani ang mga nagsimba na magyapoy pagkabalaan pero sa ako lang ba nga sa ako ang kaugalingon sa akong observation sa akong feelings nga there is sacredness nga na akong naobserbaran akong kanabitang sa lugar bitaw sa simbahan ba nga kung nga maginig i-design sa Ginoo sa Ezekiel o nga na mga larawan nga punog larawan nya wala man gisimba. So kaning pag-attend nimo Santos nga misa first time gyud nimong ni unsa man jud tong naka-remember pa ka ato ma'am nga first time nimo nga ni Holy Communion ka ming kalawat ka? Actually, katungat na, wala pa may kalawat ko, pamanabunya, kasi 7 sacraments, nang di pa man may pwede garon gani, kaya wala pa may kumpisat, pero gibunyagan. Akong anak gani, may siya nga mi, ganang, mga lawat, tami, kung di pa man ta pwede. So, muna gani, nga, sa diyang nagsigi kong attend sa apologetics sa Molave, muto nga, may decide na yun mi nga, kanang magpabunyag na tanan. So pag you make experience actually anang cancer kana Eucharista at least nga naanagyo diha ang proseso sa Seventh-day Adventist sa una dugay-dugay man gyud ka naapon nagibuhat po na sa mga Sabadista ni inyong simbahan nga do na moy gitawag Holy Communion. Ang ngalan naman sa una Santa Sina o sa bana? Santa Sina. Dayon nagi ako nga diferensya kay kanabitang ang diba ang pare raman yung gitagaan og authority authorized nga mukuhan din kato kay isuri raman ko din ang kuan ba ning naman pud gyapoy kuan matawag na unsa man to isuroy unsa man to inyohang gikaon adto biskwit or unsa may kuan na or to siya biscuits dayon kanang grapes nga welts ang balidugo ang wine wala tabla pa nang snack kani kalaki ha wonder sir kanang lagi ito kong kalainan mapuna akong nakita po nga kay siyempre observant pa biyanin di nag-observe lang po mi nga lahi jud nak no sa kuan Santa Sina ug sa kining sa Eucharista Eucharist
So at least nga na nagid mo yung proseso nga padulong na gid mga lawat, no. Okay. So happy kay si ma'am, no, nga nagkatoliko na gid siya hasta yang anak ni kuyog yun. So ato suportaan ni si ma'am sa iyahang vlog, no. I-follow ninyo ni si ma'am Libra White ug iyahang daughter di ay kay vlog man dai ni. Ato ni suportaan kay hurta pa manggalitag laisikta sa mo taning katolikong kauban. Anya, May na lang sir ba masigang meet pa. Engage po kag kuan ma'am kanang mga YouTube channel kay mas nindot po didto nga duha ang imong platform kay og Facebook man gud imong saligan karon maot kayo og kuan ni Smita ma'am kay mabikil ta gamay restrict dayon. Oh, jud district. Mag-share Magbantay ta permi sir. mag-share tag post nga para nato tinuod gud to iyang gidelete kay kuno pulse kuan. Malagi. Ato alang sir nga magkanang usag yun sa mga purpose nga sa social media maka-share lang ta sa kamatuoran. Bala di ta sweldohan sir. Mas maayo po noon. Pero kani kay nindot yun ni imuhang grabe imong pagtuo gipakita na mo diri karon ma'am gahi gyud imong pagtuo ma'am. Kay imagine ha ako giswayan ka nako karon og ma-discourage magyud ka sa imong pagkakatoliko despite aning tunay mga rapist sa simbahang katoliko na mga sugarol tos bulangan tos burikatan pero imo gyud gipaglaban ba nga isit aside imong pasagdi na sila. Grabe ang imong pagtuo gyud. Tabi kay si Christ ang gud ato ang kuan perfect pattern gud sir. Nakana ko nga kung unsa ko ka di man pud nga perfect jud ko dito sa akong dati nga religion pero ang ako lang yung gikuanan ba nga this religion is kuan ba founded by Jesus Christ nga nagkuan kita nagfitful kita dito nga ang founder is tao lang unsa pa ka nga diri nga si Kristo mismo nya dili man pud ingon nga kana istorya lang kay naman gyud tay mabasa na pud sa kasaysayan dayon kana recorded yun na siya dili kay mingon sila tampered lang mingon sila kay istorya lang may lang sa istorya wala sa buhat alam kaya ato din na nga si Kristo yun mao ay nag-old kung atong tan-aw na Matthew 16:18 not churches biya yun church biya so meaning the only singular usa ra gyud ka church ang iyang gituko dili daghan. Sakto gid ma'am. Ma'am nay nangutanan na to diri ma'am unsa may ngalan sa iyahang vlog bro? Unsa ngalan sa imong vlog day tuod ma'am? Libra White dyan. Libra White lang di ay. I-follow ninyo ni si ma'am din. Katong sa imong daughter ma'am unsa may ngalan sa iyang vlog? Althea Dayan. Althea Dayan. Si Sister Althea Dayan no. I-follow ninyo ni kay daghan tag magkatunan ani. Dayon suportaan na to ni si ma'am ug iyahang daughter no kay para makatabang punta sa iyahang gitawag journey. So hopefully di lang ikaw kitang tanan mag-inampuay ta alang pod sa journey ni ma'am nga sa kanunay magmakanonayon ug di gid mabugnaw sa pagtuo. Muna ani murag di na gini mabugnaw kay gahi kayo giswayan gali na ko ni si ma'am ug discourage ug ma-discourage bagyo di man gid ay. Gahi gyud no? Gahi sa pagtuo si ma'am. So prayer sa gid ato sir, wag tayo laing kuan. So tayo laing weapon. Kaning ni ang pagsuod nimo sa Katoliko. Wa po kaingog nakiwahan ka ma'am nga manguros naman ta ani kiwa man unsa may imong gibati. Yun na. Tinuod yun na sir, honestly, nakana ko nakiwa. Din primero akong katunog cross kay nagkatawaan ko sa kong anak kay dili daw maon ko mao anak madul siya kay nagkuan siya ka nag-search siya sa Google ng taon pagkuan then mo to nga siya mismo gatudlo sa kuha kiwa gyud primero dayon wapo ingon nga murag ni action mo ulaw-ulaw sa kadyot ani pagsod nyo simbahan maniitiid pa biya ta di ba nga oy mao gyud kilid-kilid ba lingi-lingi tag unsa man ni buhaton ani manindog katag mangluhod ani kay kaning first time pag uta makasud ba pareha ra gud anang sa akong experience lang dito sa Iglesia ni Cristo kay gidala man jud ko sa ako ang instructor sa una duha mi nadagi mi duha pagsuod na kunto silang simbahan lingi-lingi ko matay lain magdilingkudan ni mga bay lahi po ni laki di ay duna kay kuan ba kanang observation sa no sa imuha kuan gyud murag sakto gitang imo ma'am nga nabaguhan murag kiwa ana ba lagi tinuod yun na kanang inyong pagsimba ma'am
sa Miyerkules dayon Sabado Bernes. o Biyernes sa gabi Oh. O sa man na obligado gimong manimba na Biyernes sa gabi ana or depende ra nas mga membro og mosimba sila dili. Dili mo kay tag obligado kay naman na siya sa church manual nga Wednesday night, Friday night, then the whole Saturday. Ginatudlo man yun na sa church. So ang inyong pagsimba huldi gud pag Sabado. Oh, whole day yun, sunset to sunset. No. Dayon ang inyong paniudto ana magbalon mo. Usahay na mo suggest nga kuan kanang karong next Sabata magbalunay. Nang patlak lang dito sa church. Usahay po manguli pud ang tanan, mamalik pagkahapon. So balik alauna. Oh. Ako kay di man jud ko Seventh Adventist born, purely Catholic man jud ko. Kanang inigsod pag entrada pa lang sa simbahan sa may buhaton ana inyong mga kuan ma'am, magkanta awit unsa ba na naiwali, unsay kuan ana? Kuan kung natay nay kuan nay chorister or song leader samtang ang mga participants nga wa pa miabot na gitawag nato nga mag song service. So obligado unsa man na gisilik-silik kadang song service ana or depende mo volunteer? Kuan kanang depende na sa song leader nga unsa yang pang prepare nga kanta. So kanang ikaw nga as in kuan ba participant isod ka diha sa simbahan then worship na mo kanang usa ba mabati ba nimo diha ang ma-feel ba nimo Holy Spirit diha or para nimo is murag wala lang? Ang kanang sa sir? Ma-feel ba gid nimo ang Holy Spirit kanang labi mag-worship na mo, magsugod na mo sa inyong kuan, ma-feel ba gid nimo nga naay Holy Spirit or murag feel nimo o wa lang? O atong time good sir kanang once nga nagtuo ka, if you have faith nga kuan simpre ma-feel jud nimo nga nade ang Holy Spirit kay nagtuo man jud ka tungod sa imong faith. So mabati po nimo nga kunuhay. Kunuhay na Holy Spirit. Oh. Grabe gid no ang imuhang pagtuo as a Catholic karon is ligon pas kuan. Ligon pas puthaw nga ginibang perting kahia jud no. Actually gitis biya ka nako adto ma'am nga og namay mga ripis Katoliko mukir sa imong pagkasabadista sa una ma'am unsa may pagview nimo aning mga Katolik sa una ma'am unsa may panglantaw ani kani sila is mga unsa ba imong panglantaw? Actually sir kining dili yung kalimtan sa ako mga kauban kanhi manggod nga namuwali bitaw ko kana sa Isaiah 64:6 nga isa unsa ka pula sa atong mga sala dayong pagaputlion ta dayon mo gyud ako wala man ko katan og tawo kung nakita mo gyud namon although nga mga kaubanan siya nga sa pud mga Katoliko naaman tanan ang bisyo. Ako po bakgang po na nila kung tao raman po na sila goding dili man na mo itudlo sa simbahan kay bisan sa nga 6 man good sir dili bitaw ko nakawali-wali jud ko sa unang panahon dili ko mangigo kay mura ba kanang si Kristo may ani dili tungod sa mga kuan mga balaan tungod sa mga kasala manggod muna nga sa akong heart nga dana gyud ako na nga gikuan sa akong heart nga di ko magtan-og tawo unsa man na siya basta kay kanang as long as kanang mudul siya ni Kristo mga isang pasaylo malimpyo gud siya kay sa diyang gibatikos ko ya unsa man nang kuan pare na ripis dito na mga kuan ko nga ngano day ang inyong pastor dili makasala ang pare makasala ang pastor dili day makasala strikean gyud ako siya anak kay online naman siyang nagpakaulaw nako so ako siyang gignan kung makasala ang pare ang pastor dili makasala yanaan po nako siya. Tama no dayon pagka unsa man tong mga adlaw nga nabunyagan kas pagka-Katoliko ma'am? Tungkol sir katong last Sunday so bag-o pa hoy January 25 January 25 bag-o pa no dayon sa dihang nakadawat ka og bunyag
unsa may imong gibati imong feelings gyud nabunyagan jud ka? Ningilak jugo sir niya. Karon kay pag nang mag-ana ni kay si awan po to si Kuan, ang pari ba si Father Kuan kanang Father Guding. Ya milit adi katong militong ko ano. Si Father Kuan kanang do may kuan diri pare na assign si Father Juni o katong isa. Nagilang intulo na gid akong luha kay mura kong nakuan ba nga nabunyagan na jud ko ana pa. Nakahilak ko. Dayon kuan kanila mura gisiaw-siawan kanila didto sulod. As dili si Father may siya nga asa daw alipolo. Nagsiyaw siya imbis nintulon akong luha naka-smile na noong ko at nga time. So nakadawat na ka og sakramentos bunyag din ang imuha lang is sakramentos kumpisal na lang jud ang kulang. Usa man ka nga kuan ma'am kanang teacher sa elementary or high school? Elementary sir. So kuan sa may imong gihandulan ron grade 1 or unsa nga kuan? Grade 4 sir. Grade 4. Ako kay ni graduar man ko og kuan education elementary major in generalist course nya sige tanggatik og board examination wa man kapasar mo nang gidedicate na lang ako kung galingon diri sa atong programa no. Okay. Okay po ka na sir. Praise the Lord po na sir kay kung na. Kaya kung una-una og makapasar ko pag trabaho na ko undangan jud ako ni kay mapokus na mo ko sa trabaho. Labi nagdaghan. Kay di lalim ning magmaestra tamam kay grabe mga estudyante karon nya magama pa kag lesson plan tapay imong daghan kayo digid kami sa una gani nga grabeng ginamaay gyud na pay mga visual aid nga sus kani mga bata dir labi na grade 4 dir ba ning mosugot og imong visual aid kunot kay matud pa sa mong instructor sa una pag kunot nimong mga visual aid og way himal mura po nag-ikaw di po ka kabalo mo himal si mong kaugalingon. Ginaya mo sa manaway. Manaway. Swerte lang kalita karon kay sa ato nga panahon is gi-allow na ning magklase ta nga nanay projector. Sa una wa gyud, kami sa una wala libro gina. Gama jud tag lesson plan ani. Mo lagi ni pinaka sundan pas mga bata nga buloyagon kayo. Karon labi ana kay ultimo mangdukol kag bata. DSWD may mong kontra. Sa una, okay naman to mamunal ka sa una glubot sa mga bata kay ganang gahi kay gulo, mamuno kag mga chokes. Oy, kana mga people at the back ba, bunononog eraser nga di maminaw. Nakaroon di na gid pwede na sir. Di na, kami sa una kay pag di maminaw tong estudyante, bunon man na mo eraser. Oy, listen, people at the back. Minaw gini mga estudyante. So praise God kayo ma'am nga. Nakabalik kas pagtuong Katoliko gyud ma'am. Nga despite sa imong gipakita diri karon nga grabe niligon ang imong mga igsuon man ara po dingon nga gibasol ka nga uy unsa naman ka nga nagabot naman ka ng relihiyon na mura naman kag nabuang so wa po ka gibasol. Mo gyud na ilang gi istorya sir nga nawadan ako pangisip. Then naman kuno ang kanang ipanulti sa una nga may magwali. Then mubito to sila nga mingasdan sila og kanang debate diri sa Tambulig na at Truth Church nanto ang topic. Dayon adlaw ipapahulay. Nya matud pa nila gi kuan daw sa mga CFD gi kanang gitampered. Nya di ba naman yung tampered kay illegal ba na siya. Klaro kay mga basa niya ila yung ito is ang kamatuoran nga gitampered sa mga CFD. Moto sila mingon sila nabuang nako ay nawadag pangisip. Suko kay sila nako ang tud karon wala ko nila tingogi. Pero okay na ako ra i-pray ra gyapon na kay. Ampo lang. So siguro nasakitan po sila. Kanang magtapok mo as igsuon sa unod labi nagnamoy banding-banding. Di so di sila motingog sa imuha na mura mo mga waiting ganay. Wala na gyud mi ka banding ro sir kay kung magtagbo wa naman waiting ganay gyud kay naglikaya yung mga matag usa. Wala po nakabanding kaya mo. Og si Attorney Rupil Banyok pa to. Sos, mura naggubang electric pan. Di na mo yango. Wala na wala tinggan na pero ako lang po nag-pray sila kay siguro nasakitan po sila ba sa akong desisyon. Pero na lang ko nabiliban po sa kanina kong religion sir nga
maestra po na siya din kauban-kauban ako na sa unagwali. Gani among mga naong ibutang gyud sa tarpaulin nga Tarpaulin. kami one of the speaker. Sing ganahan ko niya nga kanang I love you Nancy, Sister Nance, kanang we respect your decision sa imo karong nahimutangan na natas ko niya kay wala po ko niya gibatikos ba dili para sa uban nga grabe kayo nakachat, grabe kayo makatawag, grabe kayo nakasuko. Pero siya ipakita lang gyapon niya ang gugma ba nga kuan inigsuon bisag lahi na kuno ko lahi na kuno akong reliyon karon pero still di love kuan nag-ilove daw gyapon ko nila. Oh, dai, balik na. Dai, naam kag sako pa na relihiyong bigaon, dai. Kanang magkrusada mo, ma'am. Ako matanaw gyud sa mga Seventh Adventist ba nga i-post sila social media. Ubay-ubay po ni mga tao ng ilang madala. Unsaon man na ninyo pag madani ninyo ang mga tao nga maminaw sa inyong krusada, ma'am? Kay posible ma-apply nimo na diri sa Katoliko nga unsaon na to pagdani ni mga laing sikta aron maminaw sa to ang pagtulunan ba? Actually naman gyud kinang gitawag na to kuan kanang groundwork ila sana before magkrusada house to house man na sa mga layman. Dayon pag house to house ana siyempre ato lang po silang naman gyud tay mga giveaways para po nga Mainggan nyo. Diara. Lagi day hatag-hatag. Mga pila jud kaadlaw suroy-suroy sa liman ana nga kuan groundwork. Ay actually dili man manghatag ana ga suri-suri ana nang akto sa crusade. Actual na din. Pero anang ga kuan ga groundwork or ga field sila before ang krusada mga depende pod sa kuan. Depende sa budget sa church o pila ka adlaw nila nga makuan masuroy o adisir mag-start ang crusade. So pag start sa crusade paibalon ang mga tagbalay nga mag-start tag crusade ani mga adlaw. Nagtuon sila kuan og mga sasakyan kung na mo offer og sasakyan kuan tong mga nasa mga seminaryan. Ganang mo seminar anang crusade. Dayon butang para nay nag-crusade dire sa mga sa una, tulok adlaw ra gito, Huwebes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, dayon pagka Sabado last nila is dito sa Barangay Hall gihimo nilang ilang worship services. After ana nga crusade, ma'am, sa katapusan jud nga kinini ang inyo bang adlaw sa pag-crusade, ang mga membro ana unsa man inyong pugson og pabunyag sa una or obligado ra silang mutahan? Wala so far wala maingon nga gipugos gyud ila ra man po nang kabubuton nga mo fill up atong form small form. So papil apon di ay papil apon sila dayon mo to ini-fill up nila pagka Saturday i-baptize. Kanang usa man nang kanang manambungay ana na diri sa mua sa una kay giingnan jud gos pastor nga kung mutambong ka Brad 100 jud ang imong gabi Brad pero kung kumplituhon nimo na kay 600 ko usa man nganong na may bayad-bayad na nganong bayaran man me ensa nga para suhol na ninyo Brad nga inyong oras na hago dili masayang mao man to ilaha inyong hapon na poy mga ingunana kuan giveaways lang kana mga goods. Mga grocery grocery dayon na ay mga kitchen utensils kanang mga gamit sa kusina kanang pong mga balde planggana depende sa kuan depende sa mga iglesia sa simbahan. Sumudonit. Grabe no nya kato mga tin nindot ni kay tagaan ni tag planggana ani. Mo lagi pagkahuman ang kuan kanang lahutay mo na pinaka-importante god. Nga kung wala ka na tanom sa kuan ba, wala ka na tanom sa pagtulunan ano sabti. Mo lagi na nga karon ingon sila nga naunsa man ning muwali sa unang with all the tears ko no pilakila ko din nadani ko no nga di pa jud sa Katoliko nga bibiyaan man na namo dati diha man me nya nganong ingbalik ng taong kadira oy. Grabe
Ang imuhang mga nadawat siguro karon nga batikos ma'am, di lang tulo upat perting dagana og imong ukayon siguro na mga spam message ni buda, mga message request murag naa nagatapok ba. Lagi, marag kanang usay, marag dusla ka kasing marag di lang jud po ko mo kan ba, di lang po ko mo fight back bitaw kay kuan po ka nang kuan lang ko nga ginora gid ako ang gisaligan nga mas strong ra gid ko kauban sa akong anak, mura gid ako sir. Kay kung imo man good, pero kung pagtulunan na pud ang ikuan bitaw nila nga basta nang mingon sila nga kanang nagtuon lang sa dili guided sa Holy Spirit. Moto nga di po na pwede, pero okay ra sila mo personal attack sa kuha. Carry ra kay na nako, pero ang doktrina na gid bitaw may kuanon na di gyud ta magkuan gyud kay maglami. I will fight for my doctrine gyud nga I will fight my faith basta doktrina na mo gutan. Tama. Pero ako ray batikuso nila unsa kung pagkatawo okay ra na. Kay basta to laging kauban ako elder nga ayon na niya sa social media nga mao na nagkuan kamoy mini kay pagtulunan nga dili guided sa Holy Spirit dayon. Kamoy mini nga nagkuan lagi ka na mga juice-juicean at mura magdili matulon ako ang kung dili ko makasukol di ako po siyang nging kuan po ko sa yaha ning reply po ko sa social media ato dahil mura nag-away gyud din na social media ba niya ngayon nito unsa naman dagan na kay nag chat nga unsa naman inyong gibuhat din nag-away na mo din na social media. Pero atake gani sa personal dito na ko ikuan sa i-PM na ko siya. Pero doktrina, diha gyud social media kay ngano man ning atakihon man nga ganang kuan na may kamatuoran na sige. Moto nga kuan diha social media pero personal attack dito na ko siya i-PM. Ano lang ang proseso. Nakaila man siguro ka ni ila mim siguro na ilan Campo Redondo ba o kato si Miano nga buta? Kaila may kana sir kao ba may ana kay liman man namo na sa kuan diri sa nag-abot mi atong katong last nga ay kanang bag-ulang nga debate diya sa kuan diya sa Tambulig dito lang Sir Earl. Diya bitaw to. Yan na siya nga naman kinakusgan nga elder sa kuan ano siya ang kanhin kinakusgan kabalo naman siya god wala lang smile lang sport lang po mi dito. Dayon wala pod sa ingo nga ngano man ka ma'am nga ni magkatoliko nga kuan man ka wala po mi naka istorya ato nga time kay nagkuan pa magud ang nagdebate din kami po hapon na po niya akong giuban ato kay pagmangkon gadali ba angkan manggod nabalaka po siya wa gyud mi kay istorya na tomorrow tong nag-smile po mi dito eh siya naman din kinakusgan diri nga elder nga ana ra to siya nyango ra po ko. So congratulations ma'am og daghan kayong nakadaig nimo diri sa imuhang kuan. Napaisa gali diri ni ingon ma'am nga ma'am kung ikasulti nimo barog lang sa pagkakaron kay kasagaran ma'am daghan mo tintal nimo sakto gini. Actually sir wala mo ko ingon nagpadaig sa akong pagkatao pero ako alang gyud nga kuan kanang ampuri gud ako kay prayer is the weapon gud kay sa 1 Thessalonians 5:17 mura gyud mag-ampo lang gyud sa walay hunong. Unsa man ang mga batikos akong na-receive karon nga tagalan jud ko strength sa Ginoo kauban sa akong anak. Nay mga objections uban ma'am nga piki kuno imong interview karon gibayran kuno kas Katoliko gidani kuno ka dili kuno kinasing-kasing wala kuno spiritual conversion nimo conviction o kanang sa may imong ika-response ani sa ilaha ma'am na dako yun sila makasala yun sila sa Ginoo kay wa gyud bayad bisag piso. Wala gyud tinuod yun ni kamatuoran gyud ni nga kuan nga personal gyud ni nga gi-interview ko. Okay, ang ilang mang ingon ma'am is gibayran ka, gipugos ka sa Katoliko, kaya aron lang yun nga naay matestimonyas Katoliko. Una nga, malagi na sir kanang kanabitang mag-accuse ka nga without any evidence kanang himuan na ka istorya ba nga dili tinuod. So kinsa may piki karon nga
kuan nga gi-interview min gyud ta nga live kaayo dayon. Nganong mapabarian man ta nga di man ganita mabarian anang pagtuo nga ay biyain na kay na magay mo dani nato. Kananay noong barian ta pag-interview nga kulbayin nam gani akong pagkuhan ko nga hello matubang ko sa social media. Kuan sa kay interview ni Sir Eugene ako anino nangana man gani ko nagbalisan kung sa ka kung kuan na yun sa kay interview nga kung ano ana pretty magay na akong di ba basta-basta ta mo atubang. Lagi. So, Ya, may mo patang piki. oo. Kanang usa may plano nimo sa imong pagkabinunyagan karon ma'am? Kanang kuan wala kay plano nga musud og kanang organisasyon Katoliko like mga lektor, katekista or Catholic faith defender o usa ba imong plano gyud as membro lang jud ka nga ordinaryo or muhawid jud kag katungdanan sa simbahan? Actually, sir, napaman na plano sa Ginoo, whatever ang plan sa Ginoo, marag pa akong gikuan. Actually, kada Friday, nagkuhan ko dito nilang Sir Earl sa kanang CFD. Dayon, kanang na may 20 ka mga topics sana. Dayon, kuan. Pupuli kung itugot sa Ginoo, ay, basta kay kung nagpagamit ko sa una na kong religion, the more nga magpagamit ko aning tinukod sa Dios nga iglesia simbahan. Oh, ma'am. Naatay bisita karon diri ma'am ni comment nato si Sister Miriam Tialam. Usa po ni siya akong nahinabi nga gikan ni sa Seventh-day Adventist, nagkatoliko na sad. Taud-taud na sad ako ning nahinabi. Ningon siya ma'am nga as daw ni ma'am ug unsay iyang insight about sa Christianity nga naa pa sa EP subject. Kunsa man ning EP subject ma'am? Arpan, Aralin Palipunan. Mura ana siguro no. Iya lang gi abbreviation. Unsa may imong mga insight ani? Diba, usa sa mga debate bito atong nakuha na ko nga ang katong elementary nga libro nga naa dito ang tinuod nga tinukod nga simbahan ang mobita to gi sa gato si Sir Alimam siguro to ang iyahang moto sa reference niya nga na dito nasa history na ba nga ang Roman Catholic founded by Jesus Christ. Usa sa akong mga kanang unsa kay buto sabot niya nga insight ako sa unsa to pardon daw sir unsa to unsay yang question as daw ni ma'am ug unsay iyang insight about sa Christianity nga naa sa EP subject? ito sir nga kuan kanang kining Roman Catholic founded by Jesus Christ. Wala po di mo na question. Wala po di mo na question nga libro man ni dili man ni Biblia. Tao ra may gasuwat. Nya kay kuan kanang kung atong balikan ng Job 8:8 kay ato biyan ko anon nga ang history. Magkuan gyud na usasada ko kay na siya nga kuan dako nga kuptanan nga usa sa mga basihanan. Di na to neglect ang history kay kung man na it is written in the Bible gani ingon Father Johnny nga kung tanan pag yung panghitabo dili masulod diya sa kuan dili masulod sa Biblia kay kung tanan nga panghitabo ni Christ nga diri siya sa kalibutan kanhi dili masulod diya sa balaang kasulatan. Usa pud sa akong nakuanan good sir nga kanang sa Protestant na ang 66 ka Bible di ba nga dayon ang diya sa Griego sa Greek kuan nga 73 kay na dito ang kanang tubit katong hantod sa dos Makabyo ning na dito ang purgatorio dito usa po na sa naka-challenge ginako nga mo din nga gikuha ni mo na dayon daghan na kay to sila mga accusation nga ay dili man si Kristo ga ang na ang nagtukod si Constantino man moto bangutana na po ko sa mga safety sir unsa man ni kanang back up mo be mo rin to gikana dahil nila nga min protesta magana si Constantino kay gusto niya usbon ang mga balaod ni Kristo mo to akong nakuanan.
Regards Saka na-satisfy baka to si ma'am sa ako ang tubag. okay kay to. Ligon man pud sad sa bagay. Basta Oy, kay, ang ako lang yung kuhan, diya sa Oo. history nga, ang Roman Catholic, founded by Jesus Christ. Muna usag yun sa Christianity, kay usa na nga, nakaagnig yun ako na nga, who was the founder of Roman Catholic. Muna nga, kay sa tanan nga religion karon usag gyud pud sir nga ako bitang nakuanan kining pagrehistro ba katong nga akong gi-search sa Google nga ang Roman Catholic radio wala na rehistro sa SEC mo na usa ka ako ang nakuanan then matud pa nila rehistro gyud na kay kuan gud mo operate gud ta as kanang organization kung di man kay ang pag kung mag-rehistro ka sa SEC unsa may mo ang purpose ana to have business. Tama no. Na-address si Brother Earl Sanchez. Congratulations, Ma'am Nancy. May God bless you more. Tanaw day si Brad no sa atong kuan. Katong imong anak, Ma'am, is di ba nagplano to nga mag-Catholic faith defender? Wadi, ato lang po itong kuwan sir. Ato lang po ito siyang di lang sa po na to dalion o sa iyang plano. Oh, pero mas nindot gyud siya, Ma'am. Nindot ang plano niya nga mag-Catholic faith defender siya. Dayon, ang iyahang content sa iyang vlog about pang Ginoo, okay kayo. Kay daghan yung makatunan ang mga tao ana. Ma'am, welcome sa tinuod nga simbahan sa Roman Catholic. God bless you mo. Ma'am, kanang unsa may imong ikamensahe ani before ta mo in sa ato ang program. Unsa may imong ikamensahe aning mga Katoliko karon nga nabugnaw ang ilang pagtuo kay nadala sa inyo talang kaning 70 Adventist nabalihan day nabugnaw kay mo lagi na nga nganong mo kuan man ka nganong naman ka des Katoliko nga daghan magpalahubog diha mo ba na gitokod ni Kristo daghan mang mga ripis nga mga pare. Unsa imong ika-advise ani ma'am nga nakahuna-huna na gid sila gawa as Katoliko? Para sa mga Roman Catholic kanang usa sa ako ang bilin sa inyo nga mo study gyud ta sa tinuod nga tinukod sa Dios nga kung unsa atong nabatnan no kay diha gyud sa Mateo 16:18 dayon kuptan gyud nato atong pagtuo kay God will coming soon, no? Ang Ginoo balik na dayon. Ang tinukod nga iglesia bisag unsa pa na, bisag ang kamatayon, dili na makapakgang, dili na makapukan. Para sa mga Roman Catholic na namo diya stay in your faith kanang dili ta mapadala ba sa mga kuan, mga tao lang ang nagtukod. Dayon mag-study gyud labi na gyud ni apologetic usa ni sa maka-strong sa atong mga pagtuo kanang mo-attend ta og mga Bible study. Kay sa una man gud sir kini magong nadunggan na sa akong lola nga 70 Adventist dito siya dahil sa Sikihor nga kanang kuan ayaw mo anang Roman Catholic may puto kong auntie nga devoted Catholic. Mo lagi na kamo nadani mo din na kay pitok-pitok lang ninyong mata niya kamo kay di mo pwedeng away nila kay kana ko nung diya sa iglesia sa Roman Catholic wala ko no gialaw sa pare nga magdalag Biblia diya diri sa lain sikta magud kay magtagsa mag-Bible dahil nga mag-sharing nga mo po na nga kita sa atong kagalingon mismo mutuon gyud ta dayon atong kinahanglan ato yung ilhon ug unsa mga doktrina kay kung wata kabalo unsa doktrina sa atong sa ato ang reliyon ya sa diyang na mo share sa imo mao gyud no tinuod yun no nga nagsimbag Dios then usa man gyud na sa ginawali gud sir nga maghaus-to-haus bitaw nim ubang sikta di lang ta magkuan og lain nga mag-mention og kanang reliyon nang mo man gyud nagingon nga tan-awa diri sa 10 commandments kanang thou shall not kuan bow down before God kanang mga graven images mingon po dayon nang wala nakabalo bitaw sa doktrina nga aw uno mao gyud tinuod mo nang madani so ako ika-advise nga mutuon ta sa doktrina sa Roman Catholic dayon kay kini man tinukod sa Ginoo tinukod man ni sa Dios Mateo 16:18 ato yung tunan ang doktrina kay labi na sa pito ka kining sacraments dito po na ko nakuanan nga grabe no kanang Eucharista ring Eucharist kanang pagbunyag dayon kinahanglan jud mag-study gyud sir
Kay aron magpabilin jud sa tinuod nga iglesia. Si Brother Renante Maghinay Albos ingon siya, "Bi bro, mikaon na gid nagbaboy si ma'am kaha." Agoy. Pero actually, Okay. sa mama, actually man good bro, dili man good ni ingon nga kanang pag once nga mabunyagan kag Katoliko is obligado yung pakanon kag baboy. Kay mo ay doktrina wala man. Ug usa imong naandan sa Sabadista di ka mukaon di mas maayo. Kaya ron magkalikay puntos sa may mga bati-bation, di ba? Oh, gyud kay being a vegetarian wala man nagiingon nga unsa nga sikta for health purposes man na. Actually, umbuta ginapugos Katoliko. Goy, pangaon jud mo ha, kinanglan ikaw ma'am, kinabunyagan jud kag Katoliko. Mukaon jud ka ha. Wow, lagi. Oh, pero mas nindot ano tong na? nindot tong imong tubag kaganina ma'am nga gatong damor ka nga kung naa man galing ka sa imuhang sa to imong gingon kung nakasauna sa Sabadista nga nag-defend ka sa imong faith. How much more nga nakas Katoliko karon no? O nga tinukod yun sa Dios. Di man ko masabtan sa ko ang mga kauban kani unsa may lahang pagkuan sa kuha. Pero mo lang gyud po para sa mga Roman Catholic mag-study para magpabilin. Atupong mga nain sa sikta ipaubos lang garbo to study gihapon, tuon lang gihapon with prayer para malabdagan may paubos ang garbo. Mara gila sir kay aron gud nga maglakaw gyud ta sa tinod nga dala paingon sa langit. Tama gid na imuhang gisulti ma'am. Oh, nakita nako karon grabe gyud imong pagtuo kaligon, no? Mo na kung gibalik-balik gi-discourage nako si ma'am kaganina pero wa gid ma-discourage. Grabe ang kagahi sa pagtuo. Wala ni sir ga. Sampit lang kita sa Ginoo kay atong strength ora man gyud niya dito. Di lang kita magpa kuan sa atong kaugalingon nga manghambog nga I am strong enough pero di ay to pagkahuman maana ba mo na nga ora gid kung unsa nga ato ang naandan nga siguro may abotong mga pagsulay sa kong kinabuhi kay aduna siya rason aduna siya purpose kay mo nagingon nga God has a perfect plan sa matag usa nato siguro makaana ko nga magpasalamat ba ko nga ning abot tong bagyo sa akong kinabuhi nga daw mura na bitaw kog na dili lalim jud ang ako ang naagian sa kinabuhi sir pero ako ra gyung giingon sa matag karon ug unya magluhod ko sa iya maghilak ko dayon here comes nga na mga instrumento ba nga gihatag sa Ginoo sa kuha nga mo nang abot ko na ani. So wala giingon nga kanang Katoliko bitaw nga nagsigig sunggal nimo hoy ari pag Katoliko imo gining kabubuton yun no nga mo tahan nga magtuon ka mo open minded ka sa imong hunahuna nga ma-learn nimo ang Katoliko nga doktrina. Yes sir. Wala yun nagpugos na ako pero mo lang lagi nga nalagi mga instrument gihatag sa Ginoo sa kuha. Usa gid ato katong naka-online kuan ako nga grabe po kayo ka kuan grabe po ka kanang nag-study po siya sa Biblia ba sa doktrina dayon anto naka-open dayon nangutana jud ko ngano man unsa man gud ni wa ko tulog-tulog ato ko sir mga 3 months 4 months grabe no mura ko kanang akong mata kanang nalagom na jud kay ko din ningon sila unsa na siya uy nayat-yat namang mga panit kay nayat-yat kay wala sa kabalo nga grabe nga ako ang kanabitang sakripisyo sa ako nga naghilak ko nga unsa ni Lord nga nang gigamit man ko nimo for how many years gikan ko sa taguangkan sa kong inahan ding ingod sila nga uban ingon nga sa asa makami adto o simpre kay gusto man jud ko nga kanang makabalo unsa jud ang tinuod ngano man ning dili man imo na naman poy bag-o nga pagtulunan so imo man gyud ang tukion yeah mo to nga way tulgan na yun sir nalagom na gid akong mataw ka ng kuwan tinuon sige pangutan na unsa man yun adto sa Google adto sa Biblia mabasa anto ning ko nga uy kanang tabangi ko niyo be kanang kinsa may musukol ani mga CFD kay ato ni silang gubaton gubaton ato sa pagtulunan uy wala man jud kay ay bawal unsay bawal nga si Pablo magani ni kigbisog magani alang sa pagtulunan alang sa kamatuoran wala di mo ko mamugos
mambugos pod kay di man gyud pod sila, wala man gyud sila ato. Mm. So ako na lang yun nangita nga asa man ko ani mo to na ga-introduce mo ni adto dinhi nga grupo. Salamat po ko kay napo ko'y kauban jud diha sa Central School, kauban ako maestro nga mapangutan-an day nako. Sir, unsa ni? Mo to nga nagtadi mi kada hapon ding pagka Bernes pa yun mo adto pa yun ko sa Mulabi. O ito nga kung ang ila nga pag-accuse nako nga Mag-study ka sa Catholic Faith dito sa Mulabi. Oh yes sir, kada Pila ka Friday. minuto na daganon gikan sa inyo ang Mulabi? A half hour man ay dili mga 30 lagi 30 minutes. Layo. Pero nagkuhan jud ka ning kamot yun, no? Oh, kay kada Bernis ko mato dito kay usaha di pod makompleto kay mag-ulan ning kanang naapoy mga activity sa kuan sa kini sa school. Ning matunong pod nga kuan mo na nga dili pod makada Friday pero magtuyok ra bitan ng 20 topics so, makompleto gyud siguro ni pohon maling Ginoo. Aw. Madugangan pa na labi nagkanang mo engage jud kag online kay daghan tag makuha das online sad. O lagi kay kuan kanang sige man kanang katong kuan katong naka-debate na ko online usa po sa imuhang sige siya paminaw sa imuhang programa. Oh. Dayon, ma'am. Kung siya Oh. ay sir. Sige, padayon. Kailan po mo ni kuan kanang Sir Sunny ba diya sa Josepina Sani, unsay apelyido ana? Lumakang. Murag wala ko ka kuan ana ma'am sa iyang account. Sir Sunny. Safe day po na siya nasa kuan at the same time teacher po. Okay, so katong dila nato ni isgutan ning uban pa mga kuan no kay bawo ko nga ang mga 70 Adventist di gini sila motuog history. Amot lang ka sa imo sa una kung mo adaptar ba ka sa history ana when you are a 70 Adventist kay maestra gud ka no. Basin na may ko uban mo kaning history sayop. Pero anyway, salamat kay sa imong panahon dire ma'am no. Sa imong paghatag dire og inspiration sa mga Katoliko nga nabugnaw sa pagtuo nya. Daghan kay na-learn ang yung atong mga followers dire karon atong mga viewers ma'am. Imong gipakita ang unsa ka kalig-on sa imong pagtuong Katoliko karon. Daghan kay salamat sa imong panahon dire ma'am. Okay, daghang po salamat sir sa time nga na interview din ni dayon nga gitagaan po gitagaan ko mo time. Although nga naghalo ako ang feelings kakulba dili basta-basta nga bisag nanad-anad nakakunuhay og atubag tawo pero kini ba nga inani ba nga daghang magong batikos nagpaluyo so pero ato alang mo po nang daot sa ilang reliyon ang ako alang ika-advise nila nga mag-open lang jud sila dili sila mag-close ilang kasing-kasing una-una nga mo study more sila kay ano man kanang pulong sa Ginoo kanang ang pagtulunan wala man ingon nga nangandoy ta nga mo amputa sa kaaway no bisag daghan kay sila mga accusation sa Roman Catholic pero atong susihon ang kamatuoran through study dili kay sige lang kasuko kay kung kita sige ta kasuko dayon dinanaw ng Holy Spirit mo guide sa tuwa ato lang din na nga ako po nagpasalamat po sir nga bisan nakulbaan ko sa interview nga ani kay wala ko ingon nga nakulbaan ko unsa ko ikuan pero ado naman ko'y kuan mga kaning gitawag na to og accusation and kaning batikos sa akong pagkatawo pero okay lang kung ila kong batikoson ang akong kinabuhi pero as long as nga kanang ang doktrina karon nga ako nabatnan wa man ko mingon nga kato sa lang po to sila ka ano na ko gidaot ilahang religion pero kato sa to siya nga nakaumol po sa akong pagkatawo dayon na nabalik ko niini nga gitukod nga iglesia sa atong Ginoo. So by the way, napaday ko'y pahabol pangutanan ni ma'am. Kamusta man imong prayer life karon nga nang nabunyaga na kag Katoliko? Nakasuway na ba ka og prayer sa Santos nga Rosario, Holy Rosary? Wala pa yun sir, kanang mo na kung giignato na ko si Sir Lara nga pero gitagaan ko niya mga guide.
O pag yun na mo na practice diri sa mong panimalay, hopefully mo paingon yun na siya na anak kay na naman ta dire sa Roman Catholic nga Tama. kuan. Pero nana kay altar sa imuhang balay ron ma'am nga nay mga statue ni Mama Mary. Nana kay mga ingunana ron o wa pa. Wala pa kay actually kini manggod amo ang kuan ako manggong house unlat na baligya tungod lagi sa bagyo nga miabot sa akong life. Nag-abang rami karon dire dayon. Wala pa jud ko ana ako lang ina kong anak nga unyara siguro nagmaka-transfer tanak kay aron nga atuan na gyud ba dili magbalin-balin bitaw lagi. ang Sige. kinag-abang pa manggod meron sir og kuan. So ako ma'am, kami tanan dire mga Katoliko, hopefully sa imong journey nga sa pagka-Katolik is madugangan imong kahibalo, maisog pang imong pagtuo aron mahimo ka nga ingnon tala nga inspiration sa uban nga mga naluyas pagtuo, labi na kani mga Katoliko nga nagtuon pa pod no nga madasig sila sama nimo. So ma'am, daghan kay salamat sa imong oras dire ma'am, panahon sa atong programa Straight to the Point ma'am. Okay, thank you so much po sir. Kay first time gina ko na interview nimo ma'am, murag nakulba-kulbaan pug gamay kung sa may akong ipangutana nimo in. Agoy! Pareho tang nakulbaan kay first time kong naka-encounter og maestra no. Nga actually kani silang ma'am no, mga bright ni grammar kita ani murag irokon ra gid ani mo nang ma'am do not English me ma'am ha because I'm not schooling ma'am. Sila mga expert ni English kita ani in taon luuyas sa tong Inglesan mo bitaw ning ako di man kay ko expert og Tagalog ma'am tong wa ko gati Tagalog diri sa tong programa kay Bisaya ra mo ko tagnaong ani go. Nainyo na ko nga sayang ang ganda ng programa mo pero kaso Bisaya ka nagtry kog Tagalog mamatay malibkas mas Bisaya gyud. Di man gyud ko kabaw. Itaglis na lang, itaglis. Taglis na lang kita ini. So pastilan. Okay ma'am, God bless sa imong journey as pagka-Katolik ma'am dayon. Salamat sa panahon ug oras ato diri. Okay, thank you so much po sir. Ang Ginoo magapanalangin po sa imong programa. Sige. God bless ma'am, daghang salamat. Okay, bye. Sige.